Mga igsuon, una sa tanan, congratulations natong tanan nga ania karon og miduyog nagsaulog sa atong ikawalo nga adlaw sa Misa de Gallo. Atong hatagan ang Ginoo ang tanan og masipang pakpak. Nindot kaayo og pahimangno ang atong salmo responsoryo karon. Nakahinumdum pa mo sa atong salmo? Diba? Ingon ang salmo, ihangad ang inyong mga ulo og tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Amen? Muaksyon na gali mugduko, di mo ganahan mo dawat sa kaluwasan. Labi na muaksyon nagduko kay matug. No? Naagi mo'y tapad nga mag-ingon ana, ingna nga, haduol na ang kaluwasan. Aron, ato yung ihangad ang atong mga ulo. Og mutan-aw kita ni ining pag-abot, musugat kita ni ining pag-abot sa atong manunubos. Amen? Sulod sa unom katuig, nako isip usa ka pari, ubay-ubay na pagyud ko og na mga nabunyagan. Og dili kalikayan nga sa akong kasinatian diha sa pagbunyag, usahay anaay mga higayon nga mahimuot ako. Labi na inigpangutana nako, unsay ingalan ninyo sa bata? Unsay ingalan ninyo sa bata? Mingon dayon, Milo. Nganong Milo man? Kay kombinasyon ni Mila ug ni Luben. Naapoy uban, Muta. Uy, hingatugon din ng batana, no? Kay kombinasyon ni Mauricio ug ni Tata. No? Muta. Naapoy Marites. Uy, bata pa dali, chismusa na. Kay kombinasyon ni Mariano ug ni Tessie. Si Cardinal Sin kaniadto nagbunyag siya ug nangutana siya sa ginikanan, what name do you give to your child? Proud kaayong nagdungan paglitok, pagtubag ang ginikanan, Mitsubishi, Your Eminence. Ni-insister si Cardinal, ayaw ginganlig Mitsubishi kay pangan man ni sasakyanan. No, Your Eminence, we have decided nga Mitsubishi gayud ang ingalan sa among bata. Tuod man, obedient kaayo si Cardinal, mihong-hong siya sa sakristan, kuha o gasolina palihog. Og miingon ang ginikanan, ngano man, kay dili mamumusugot, di pangan man sa sakyanan, di ang akong ibubo gasolina aron kini kusog mudagan. Mga igsuon, lahi-lahi ang atuang kasinatian sa pagpangalan, labi na sa atong mga kabataan o paghatag kanatog pangalan. Siguro ang uban mahimuot, ang huban pod magmugot. Naiuban sa bata pa kay lagi dili man sila kapili sa ilang ngalan, wala sila'y nahimo, dili sila mahimuot ikadako, ilisan. Diba? Ingnon dayon nga kining unsa imong pangan, no? Dulce. Sus katiniguang anang dulce oy. No? Inikadako, what is your name man? Candy. Yeah. Gitranslate ra ang dulce. Sisters and brothers, sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato ang sugilanon na sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Ug kabahin sa importante kaayo nga gipadayag sa atong ebanghelyo karon, mao ang paghatag og ngalan ni ining maong bataa. O giingon nga, John is his name. Juan ang iyang ngalan.
Matud pa ni Zacarias sa dihang gipangutana siya. Gikonsulta si Zacarias kay lagi siya may amahan. Nya sanglit nga dili man siya kalitok, misinya siya ug nangayo siya og sulatanan. O ginaingon nga Juan ang iyang ngalan. Mga igsuon, ang pangalang Juan, the name John means God is gracious. Kadtong mga nagngalan og Juan or John, ang pasabot sa inyong pangalan, God is gracious. Ang Ginoo manggi hatagon. Maunay kahulugan sa pangalang Juan. Naagay dinhi nagngalan og Juan or John, unya dalo kaayo, nan wala na magpuyo sa tinud-anay nga kahulugan sa iyang ngalan. Kay ang Ginoo manggihatagon. Tinuod gayud mga igsuon, true enough kung atong usisahon pagbalik ang kinabuhi ni Juan. John is the greatest proof of God's generosity ngadto sa mga edad-idaran na niya nga mga ginikanan nga si Zacarias ug si Isabel. Imagine mga igsuon kung wala pa kini mahitabo ang pagkatao ni Juan. Ginaingon sa miaging ebanghelyo sa dihang gipadayag sa anghel nga magmabdo si Isabel, ang tubag ni Isabel nga salamat sa Dios kay pinaagi ni ining akong pagmabdos, gilangkatan niya ako sa silot ug sa kaulaw. Kung wala pa kini mahitabo ang maong pagkatao ni Juan, nan mamatay si Zacarias ug si Isabel nga puno sa kaulaw. Kay sa panahon sa Ginoo, panahon sa atong Ginoong Hesus, labi na diha sa mga Hudiyo, ang magtiayon nga dili makaanak ug walay anak, timaan man sa dakong silot sa Dios ug usa kini ka makauulaw alang kanila. Mao kini ang ilahang prinsipyo, mao kini ang ilang gituuhan. That is why when John came diha sa pamilya, diha sa magtiayong Zacarias ug Isabel, John became a proof of such generosity of God. Kung move forward po ta mga igsuon, kung atong usisahon ang kinabuhi mismo ni Juan, sa dihang dako na siya, we also realize nga pinaagi sa iyang pagsangyaw, pinaagi sa iyang pagpamunyag alang sa kabaguhan, sa kaugalingon, ug sa paghinulsol sa sala, John became also a proof of God's graciousness ngadto sa mga tao sa panahon niya. His presence, my dear friends, was a gift to those people who have been looking for direction in life. Ug pinaagi sa iyang kinabuhi ni Juan, bisan tuod nga siya nahimong instrumento alang sa kabaguhan sa kinabuhi sa katawhan ni atong panahona, apan such gift of John the Baptist was not received well by all. Aduna gyoy daghang mga gahi o naginahi sa ilang kasing-kasing nga wala mudawat ni Juan, sama sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Ug alang kanila, si Juan usa lamang ka alingugngog no nga tawo nga nagsigi og sangyaw ngadto kanila apan wa gyud nila paminawa. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, karon atong na-realize that John, which means God is gracious,
is indeed a proof of God's generosity ngadto sa iyang mga ginikanan ug ngadto sa katawhan sa iyang panahon. Kita usab mga igsuon karon, since we also claim to be followers of the Lord, kita nga mipadayag ug miangkon nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesus, kita usab gitawag o gihagit to become proofs of God's kindness, to become proofs of God's graciousness sa ato ang kasamtangang kahimtang karon, sa atong kasamtangang panahon karon. Hinaot unta mga igsuon nga mamahimo kitang mga gasa ngadto sa uban, sama ni Juan nga nahimong gasa ngadto sa iyang mga ginikanan ug sa katawhan. And so we ask ourselves, how can we become a gift to others? Unsao man nato pagkahimong gasa? How do we become gifts to others? Well, mga igsuon, atong katunan si Juan. Una, let us know our place in society. Atong hinumduman, atong siguroon, pagkahibaw, kung unsa ang atong luna sa ato ang katilingban, o kinsa kita sa katilingban. Kay nga naman, kay kung magpataka kita og lugar sa ato ang kaugalingon, kung magpataka kita og lugar sa atong pagkatao, nan magkagubot na hinuon ang uban. Sama nga si Juan, nasayod siya, kinsa og unsa ang iyang misyon. Alang kang Juan, dili siya mao ang Mesiyas, kundili siya lamang ang nag-andam sa dalan sa Mesiyas. Ug mauna, that John was able to direct the people to the Messiah because John knew his place in the society. Mauni ang resulta kung kita magpataka og lugar, kung kita magpataka og angkon sa dili nato lugar sa katilingban. Magkagubot yuta. Sama pananglitan, mga inahan, daw muasta mura og mga amahan. Kay mas isog pa sa amahan, mas hawd pa sa amahan. Naapoy mga amahan, mura pog mga inahan, kay mas tabian pa sa mga babae, may unang maghatod og isyo sa panimalay. Naapoy ubang mga anak, mura pog mga ginikanan, dili na patingugon ang mga ginikanan, manghawd na kaysa ginikanan. Ang resulta, dili kalinaw, kundili kagubot. Kay nga naman, nagpataka man ta og lugar sa ato ang role, sa ato ang kinsa kita, diha sa ato ang katilingban ug sa pagpuyo. Ikaduha mga igsuon, let us know our identity. John, my dear friends, knew that he was not Elijah. He was not the Savior. Para kang Juan, siya lamang ang miandam o tig-andam sa agianan sa Mesiyas. Sisters and brothers, if we do not know who we are, if we do not know who we are, then surely we cannot become good gifts to others. Kung kita wala masayod kung kinsa gayud kita. Kay lagi ginaingon sa pinulungang nga Latin, nemo dat quod non habet. Atong usbon, nemo dat
quod non habet. Be alang sa mga nagduka-duka, nemo dat quod non habet. Unsay pasabot niini? We cannot give what we do not have. Dili kita makahatag sa dili atua. Mauna nga kung wala kita masayod kung kinsa kita, o dili kita masayod kung kinsa kita, nan maglisod gayud kita paghatag sa atuang kaugalingon ug unsay naa nato. Katapusang punto mga igsuon, let us know our mission. Si Juan, he knew his mission of preparing the way of the Lord. Kita usab mga igsuon, ako ug ikaw are also sent on a mission. Kita anaay misyon ni ining kalibutan. Ug mao kana ang pagpakuyanap sa maayong balita ni Jesus. Dili ang pagpakuyanap sa bati nga balita. Mao kana ang atuang una nga misyon. And so, sisters and brothers, let us then remain faithful to this mission. Hinaot nga isip mga binunyagan, ato gayud kining mapuy-an ang maong misyon. Ato gayud kining mahatag ug mapaambit ang maong misyon diha mismo sa atong panimalay, sa atong katilingban, ngadto sa atong mga silingan, ngadto sa atong mga sa trabahoan. Og niining paagiha, kita nagmatinud-anon sa ato ang pagkabinunyagan. Amen? Subo kayong pamalandungon nga kita mipadayag, kita mupadayag nga kita mga binunyagan, kita mga Katoliko, apan wala kita magbitbit sa tinud-anay nga pangalan sa pagkabinunyagan. Mauna nga daghan kaayong komentaryo ang lain natong mga kaigsuuna nato, nga lain nga naa sa lain nga relihiyon. Maingon sila, ang Katoliko kuno sigilag pabunyag. No? Kada Domingo daghan kay magpabunyag. Apan ikadako magpabuyag. Kay nganuman wala gyud nato mapuy ang ngalan nato isip Kristiyano, isip mga binunyagan. Sisters and brothers, if we know our place, if we know our identity, if we know our mission, then we become good gifts to others. Ug sama ni Juan, kinsa nagmatuod sa iyahang tinud-anay nga pangalan sa pagkamanggihatagon sa Dios. Nan kita usab kung ato kining mapuy-an, kung ato kining mahibaw-an ang atong lugar, ang atong pagkatao o atong bisyon niining kalibutan. Eventually, we become proofs that indeed God is gracious. Amen.